Usa ka pulis nga na-assign sa Regional Mobile Force Battalion dito sa lungsod sa Cebu nga ang patay nga nadangas tambalanan human ni dasmag ang gimanihong motorsiklo sa walang likod nga bahin sa naghuno nga truck di karga sa barangay Poblasyon Sibunga. Kagabi, matod sa investigador Sibunga Police Station nga sa ilang pagsusi, why gipamutang nga early warning device diya sa luyong bahin sa truck. Ang biktima, giingong posibleng gikan sa giabangang panimay ug padung unta sa kampo aron mo trabaho sa dihang nahitabo ang insidente. Ang lugar nga nahitaboan ang gihulagway nga ngit-ngit ug gamay lang ang daan hinungdan nga halos katunga sa usa ka lane padung sa Southern Cebu ang okupahan sa mga naghunong nga truck. Pasangil sa driver sa truck nga gitangtang na niya ang early warning device kay padung na siya mobiyahe ug igo ra siyang nakuha sa budget sa ilang opisina alang sa iyang biyahe. Ang driver sa truck na hinuon sa prisuhan o ginagdang mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Anay tambag sa traffic investigators sa lungsod sa Sibunga. Kapoy ni sila sa biyahe, lagi og biyahe, pero dili lang po ta magpasagad og parking. Labi na ang lugar kanang medyo gamay ang ato ang karsada kay 2 lanes po man ko ni atong karsada. Anya sa amuha pong kuan ma'am, sa amuha pong buhaton, while magkandat mi og kaning roving og maagian ni namo sila, amo na lang pud ning pabalhinon or kuan lang nga safety ang ilang pag parking kanang dili kayo sa well lighted